Yung gabi. So it's Sunday, June 2021. Kamusta yung Domingo? How's family, everyone? How's life? Na-enjoy ba ninyo yung weekend? I hope everybody is in a very good place right now. Welcome guys sa karong Domingo. Ako pa usa. I don't know asa ang uban, but let's see. Kinsay maka-join karon. If not, ako lang magyaw-yaw. Okay ra pod. So, I'll just quickly send these invitations to our guys na ako gipang invitar karong adlaw, pero mga kasagara ba ni sila taga Cagayan de Oro City ning bundak ang ulan. Let's see if maka-join sila. How are you guys? Asa man mo dapit? Asa man ka nga Bisaya? Tagaha man ka dapit nga Bisaya? Namo sa Mindanao, namo sa Visayas. How's the weather like? Just drop us some comments. Let us know. I've quickly sent some invites to some people, not your frequent guests diri sa Bisaya Podcast PH. Also, nindot ni sila because they also bring something different sa table, different perspectives in life. Not your usual episode, pero atong mga karaan, mga veterans diri sa stream, sila Owen's not feeling good right now, but he will be online. He will be active in the comments. So also, if you also like to drop us a comment section, please do. But drop a comment, please. Anyway, let's see. We're still sending invites to people. And let's see. If not, then ako na ni sugdan. Show must go on. Anyway, so I'm just compelled to talk about aning butang dali ba? Like what's the meaning sa dali? Paspas fast, right? Gusto tagpaspas. Oh, hoy, naanatay. Let's all welcome our guy from Nostalgia Digital Films. Sir Mac. Hi sir, good evening sir. Good morning din sa inyo dia. Di oy, hapon na diri oy. Ay, hapon na rin tama. Hapon. Hapon na ba? Hapon na diri. Sa mo, ay, okay. Kama ni, UAE side man ni. Anyway. Ay, tama. Ay, lagi tawagig, sir. Bitaw, dili ko anad magpatawag og sir. Ngano? Ano man? Mas gusto na ko tong makoy ra bitaw mag friendly na approach ba nan sa ba? Casual lang, no? Oh, casual lang ba. Fights. Musta man, bay? Tugnaw diya, jacket lagi ka? Nga ulan. Then, medyo bugnaw gid karon dani. Bundak daw kay ang ulan diya ako nadungog ba. Kayo. Kalit lang ba? Timing lagi na pag uli gina ko Igor lagi ko nakabot sa balay pag tungtong nako sa balay gid liso bundak na ulan ko yati magali nakabot pa mi dani. ni Unos. So gikan baka nabasa pa kag ulan bay. Wala man sa noon kay pag abot kin mismo pagsulod na ako sa balay medyo ay din ni busdak ulan din na. Timing lagi. Kuan tod ba? Natagi pang invite si invite nito no, excited to kay naka. Then nato mga usual nga mga ga appeal sa stream. I don't know once lang mo ambak. But feel lang ako mabibota karon. Feeling lang na ako. I want to invite the vibes ng mga bibota. Bye, salamat dahil sa pagdalikyat diri Sir Max kay naatay katulo day. Let's all welcome the one and only, the pioneer, the founder. Ace P. Ace P. Ang buntagar. Buntag sa inyo diya, buntag sa tanan. Buntag ba diya, Pat? Ay, gabi, buntag dire, pero may gabi diya sa inyo niya, Musta man bay?
Kaya ra, ulat mo ko sa inyo. Ako Joker pa kaya gini. ito itong Joker itong iyagi kay ito nag-message ka sa sir ba na mag-podcast din buntag na nalabasa then Monday ganalos na kog track ba na Sunday mo ito ni schedule nag-message mo na sir badayan o niya alas 9 sa naghapon man kaya Dayon ta bay. pagbasa Dayon ta. Murag hindi I mean ato itong ang- last week ba na last week na message nimo na abi na ko sa Monday naman ang nabasa ang message. Sorry na. Sa ako ato kay nabantayan na ako akong feed sa FB sa atong community. Maragwa may hitabo. So ako sa i-share. Join. Dili siya makitaan ba nga live da ba? Tanaw na ko, be. Join lang. Agya. Tag diya, sana ta kauras ng istorya ni sulod ba? Hindi na ra kami ng istorya ni Makoy. Oh ba? Ganyan na di mo. Kamukha mo ron, bay. Sa Ramadan. Hindi, gakuan mo good mayo ka mga Sa Ramadan. Ay, mga Info. projects. Ay. Gets. Sa ganito? Oh, Sa latest development nato di apat balita ay sad may news mo mga so gapon si President Trump. sige lang okay lang. Kaya nistorya siya sa nag-live siya sa asa North Carolina GOP convention. Nag-speech siya dito. Yeah. Kuan lang sara kay ni siya gagawa sa public way pero adto kay daghan na kay siya gipangingon nga murag thoughts like usa siyang giingon kay China needs to pay the nations of the world for reparations because they have done so much damage sa kalibutan gid. Sana siyang ginaingon. Na-prove na babay na sila gid nang kana nagis murag Well, Na-open ang pan, di ba? Na-open legit ang na email ni evidence. na-open ang email ni Fauci ba na nagagapasalamat ang China Oh, sa yeah. iya na wala Yeah. di ba? na-leak ang emails ni Fauci. Kunya viral man gay ni ambot lang gid na block gid na sa social mga big Di, tech. nakita man ko ato sa balita. So Regarding kay Fauci. na-leak ang iyang mga emails, na-leak nga nagstorya nga nagkuan siya nag-conduct siya og mga sa to unsa ganito pinakalimot ko. Kanang gain of function nga sa kuan sa mga labs sa China unya. Nagstorya daw silang Zuckerberg, nga tabangan daw siyang Zuckerberg, bitaw. Wow. So And then- involved lugar si Zack bay. Kung sabo involve Kayo. ang Facebook, ang Twitter, ano yung mga big tech, kani sila tanang kay Google, apil ang Google, YouTube. Apil sila tanan kay mo na ila anang kanang murag marketing arm, kanang media arm na nila. Diya Okay. sila murag mohatag information sa mga tao para mo ituuhan nila. Ano bitaw? So, muna Shout out sa Deco before kita proceed kay Owen. Imo podcast present here sa live chat. Salamat Win. Imoha podcast. Asa man ni makita ang live narade? Natabay. Nindot kay lighting si Makoy bay. Okay ka. Sorry. Pero bitaw kay na gusto kay na ko iyak. Gusto ta na ako na i-acknowledge na imong lighting. Gwapo kay ba ganan kay gusto ng lighting. Grabe ka. Actually kanang namang ko dili kay namang ko kay project naabala lang tungod sa MECQ na kinanglan mig lighting so namalit mig lighting gipapalit kong lighting sa kliyente. So technically ako ana ni siya kay kanang gamiton na namo sa music video apil na pud sa iyang budget ba. So karon usa na ngani-ngani na karon Musla na lang. So, sponsored na tanan ay dili siya kay bali nahitabo is kanang anay kliyente na kanang unsa man imong concept ani ko kay baga kanang mo nimong budget ko unsa imong concept ani so kanang amount ilang ihatag sa kuha ako na din bala day na nakuan dayon unsa tong unsa makamap na mo na
na tawag ni ma-come up na concept. So ang budget complete ang lightings. So mo to gihatag sa kuha ang budget, then gipalit na og mga lightings. Mo to mo ning upgrade na mo. Walay sobra. Where tawag ka ng actually kanang amot kung na-share na, di ba na-share na storya na to ni Agi sa katong naagi na nakapil ko first time na mo resign na ko sa Mindanao Daily as What? editor sa media. Oh. Breaking ni news. resign ko What? Nga naman. Ano man? Nga naman. ni Nga resign naman. ko kay Yan na to na. bala. Ako estreda ni I'll be honest. Yan na. Sige, sige. Katao na kichika. Tugani mi. So man. Yundang magyud ang among kuan, yundang mo station manager na si Joan Moreno ng ate siya ni Steve. Amot kung kaila ba mo ni Steve. Ate nila ni Steve. Ate ni Steve ang kanang kuan na nang siya ang station manager na mula doon. Yundang siya kay kanana ay mas tiyada na offer ba na trabaho sa government. Tapos karon ako nabilin dadto murag dili ko na ko ganahan ang dagan. Ay ganahan ko pero si ate Migid ni Steve ang reason na nagtrabaho ko dadto kay siya may inganyo sa kwa si Steve ug ang ate niya nainganyo sa kwa na dadani ka trabaho sa makoy. Then katong yundang siya so nawalan ko reason. Then medyo gatapulan ko koy bunog ikustanan ng salo ni mo tanan trabaho. Okay, ako ra usa video editor ba. And ako pud ang usa ra pud ka camera guy. So mo kung naglisod na mo dili na kaya. Dili man na dili din sa ideal pagsabay gino. Dapat i-delegate yung naglain no. Bunog gid nang trabaho. Okay ra siguro sa ipagsabay pero dili siya by the next day ang i-play na din ang ang show. So kuan na kayo, gamay ra kay mong oras para mag-prepare. Pero kung rush kayo. Rush kayo. Rush so ang naitabo ni resign ko niya. Sa timingan pod na kini si pwede mag-share na lang pod sa timingan pod na si Procter and Gamble. Itagan ko na project. Ikaw? Nice. Ako yung nag-documentary sa ilang research nila. Dili na pildi isulti yun sa nasa research. Sulti sa punyo. Then, moto ng anak ko na pag-abot ito na project, anak ko na, kung ma-resign ko, marami ko gisuldan ni 5 months sa Procter and Gamble for 7 days na trabaho. Nice. Anak ko na, mo-resign na lang gig ko, Yeah, then knowing na akong asawa pod na kablogid siya na gakabilar ko kay ultimo pag-abot sa balay. Ga-edit pa yapon ko ba? So unsa na sa kalab ko ng stress na may kadilim ta dapat ingana busa ganing nag-business kasi mo ko galingon or nag-videography ka kay iwas stress. So ano ito since supportive mo ng asawa pod yan na burnout na burnout. Supportive mo mga asawa, which is I thank God nag-igabi kay ka-supportive. So mo to nang nag-decide mi na mungundang ko. Pero napag ko sakto po na reason aside sa burnout kapoy na kay duger ang ako magpa-opera last year. Then nanay schedule this ka move sa schedule tungod sa na move na po tungod na ning MECQ. So magpa-opera ko after MECQ. So mo to. Ay, wow, naon yun nila ng mga ano ba na tambalik. Kaysa sa imong operation, pero ayam po na ko na imong operation. Lagi. Thank you. Nana kay schedule, Boss Mac? Technically, mid unta karon mid unta niya. Natayman man na MECQ man. So, mobalik na po mi sa doktor kay lisod kay mo adto hospital dani sa Cagayan de Oro, promise. Lagi kay magpuno kayo. Nagani usay na dili ka dawaton kung wala kay kaila, wa kay kaila na doktor or kanang ano, dili ka dawaton. Promise, dili ka dawaton. Except na siguro sa mga hospital na. Pero nay mga hospital na dili gi ka dawaton. Unless kung minor lang yung gibati, gusto lang gi pa-check up or nay ko na dili ka dawaton, promise. Usa gyud nas kinahanglan magbago gid Pinas. I'll be honest. Fuck up in Cagayan de Oro karon.
Grabe kay na. Murag kinanglan, naagi kinanglan nga Galibog ko. system Libog ko restart sa yun system ba? ka sa Cagayan de Oro, ambot lang. Oo. So, Sadya lang ipang-replyan na to ato mga higala sa kuan. Apas lang sa makaapas. Apas lang sa makaapas. ang lagi ba murag obvious na kayo nga nagi change na kinanglan may tabo gyud sa tuwang system gyud ba kay murag dili gyud ta maglambo gyud pero, ana, dili ta move forward ana. hmm. Ambot lang ako lang na opinion. Pero mad props sa government pod. Mad props pod sa government no kay ang nagdili man Nga lang mad props local man, government Boss Max. ang International. kay kanang Ibuok as a whole na. Dili na dinidani sa Cagayan de Oro mad props po sa kana ng kay I've learned na dili ang government mismo ang dili ang local government ang LGU ang ga-decide kung unsa ang i-impose na kuan. Si kinsa na siya na body government body na mag-decide, then si local government nag-decide siya, pwede nang hangyo siya na pwede MECQ na lang sa dili i-lockdown. Then si local government nag-provide siya ng mga free na since MECQ man lisod man na kayan. Free na mga sakyanan kanang mga modern Jeep. bus na karon Oh. for workers then health workers. So mad props silang gibuhat despite medyo fuck up king Cagayan. Hindi po sila mayo na gibuhat. I mean, yeah, mad props. Mad props sa inyo. At least din na sila gibuhat. At least na sila Okay. gibuhat. We do what we can na man gid siguro na ba. Given sa kung unsay na At least sa ato personally, individually, ani mga trying times nga murag MECQ gyud. At least dili ta mo hunong pudog kana bitong murag i-level up atong kuga. So di mo nung ang kinabuhi. So, like pare sa imo pahimuslan na lang nimo imong lighting ha bitaw. lagi. So, mas maayo na naagya, magpadayan na gyapon ka og progress sa person na bitaw. Dili kay kani gibay makaapekto kini tanan sa imong mentality na murag mo lockdown ang tibuok syudad, ma-lockdown pud ang imong utok nga bitaw murag amot lang. Ako sad na. kayo. Tapos biyang cases sa suicidal. Sunod-sunod biyang mga suicidal na balita na sa Cagayan. Grabe. Suicide na Asa ka balita, Boss Max? kanang sa mga joker kay Facebook IFM. Exaggerated na mga headlines. Pero kung na-headlines siya, meaning na-icon na siya para just to add some ma-exad siya para madulot yung tao. I understand why they do it. Pero, based on balita. kasi tawagan ni like, ngano daw ba kay tungod MECQ, di sila kagawas or walay trabaho Dili, or lisod ang na kay- kayo? dili man sa gara magit ang ginakwa nila is one thing ay usa ko nakita is katong gibulagan na siyang uyab. Napansin ako since nag-COVID, sensitive kay mga emotion sa mga tao nung murag dali na kayo na uban tao na dali na mo kuan magrant na sa Facebook. Labaw na karon kay na ma-amplify gid siya karon kay murag may atubang nila. Murag gid nilang kalibutan karon. Mao na akong pasabot nga maapektuhan lagi ang mga tao aning mga kuan mentally bitaw murag mo breakdown pud ang mga tao. Unang kuan unya unsa may buhaton nato nga usually normally sige lang tanaw sa atong phones o tanaw TV. Ayo. Wala na tayo lain choice bitaw nga activity kundi ingana lang atong way of communication sa mga tao. Sige tanaw sa Facebook bitaw. Ayo. So Natay comment tayo. Pwede ko mag-share gamay bayan na Share by. Sorry. Ay, ako sa nisingit, Boss Max. Since nastorya na to, sige. Si Boss Max, ikaw na. Ikaw sa basahin na sa Sir Mick. So, natay marga comment dire. Suicide for me is a choice. Sa ako lang. Dili ning pang pamikil. Plain opinion.
thoughts, mga Bisaya. So, nag-decide na ka mag-suicide? Mag-choice, Yes. mahagbong choice. siya nga, choice siya. Sakto sab, sakto Choice sab. siya. Pero ang pang, Dili, I Pero mean, naka-type pa man ka kung hindi. kanang Joke. Asa man na, wala na ko na nakita din. pero Nana siya sa kwan comment biya section. ng I've read article na if Oh, nakay suicidal thought bitaw kanang nakoy nabasa na article ba na if nakay suicidal thought considered na imong nakay problem sa imong hunahuna. oh, ay, kuha niyo siya. Nanay tamaan. Like, Namang tayo mga coping mechanism ba eh? Like, as social beings, makapagawas, mga tagibate, pero kung dili, gini mo piliyon, gini mo nga dili. Choice, gini mo nga dili. Nanagig something sa pangunauna ni mo. Magin. O sa gito mo iingon day, Boss Max? Ato man na-mention magid na kanang unsay kanang negative na ginakahitabo sa ato gaka-receive tungod aning COVID, lockdown, MCQ, shit. Kanang ang usa siguro po ang consumption nato sa TV then social media. Usa po na sa kwan. Kay actually I have to be honest, naguba mong TV last 3 months. Then me and my wife decided na magpalit pa tag TV na bago. Then ikaw dili naman ko ganan pag tanaw og kanang news kay puro negative. yes. Promise. Puro Fear negative ang monger. nakakita nimo ng tanaw ka, Boss Max, sit down para tanaw mo balita. let's go specific, Boss Max. Asa ka, like, so the people will also know asa pud ka nakakuha ani mga negative. Like, asa pud ba, like, asa nga news channel. Let's name drop, like, since na naman ta diri. Yo, gusto mo wadan sa opportunity. At na time is na. Like, pwede day, lagi daw, wala sa ko nag-una. I mean, kung ikaw nakakurso ba? Ay, ikaw, ako na lang mo ingon siguro, ABS-CBN, siguro na, no, kuhan. Or adi, wala ng ABS-CBN TV. Jim, Kanang, anam tawang lingkod nimo, magtanaw lugar ka sa TV. COVID, taas kayong kuhan, ang cases, dagan na nga matay. This and that. Then, gabi ka, dili man exaggerated. Okay, we get it the point. Gusto nila ipabalo sa tao, pero please, pwede po dun tapod inyong ibalita ang recovery rate. O kanang, pwede nyo ibalita ang recovery rate. Mga kanang, usay tinood yun na kuhan, kay usay man yun. I've worked for 5 months sa media. I was media for the last 5 months. Kabalo ko unsa ang news. Kabalo ko giun sa paghimo sa news. Giun sa pag ako'y ga-edit sa video. Dugang. Ikaw ga-edit sa So, sa lugar ikaw ga-edit sa narrative or dili. Ikaw lugar nagkuhan. Ikaw din, dahilan din ng mga fear. For example, dili ko kanang what I mean is my point is kanang usay if you consume too much negative from TV, actually bago lang ko nagpalit og basic phone. I have decided na kanang aya na ko mag social media pag gabi kay my business is kanang kinahanglan ko ng social media. So kanang mag Facebook ko, mag Instagram ko, mag YouTube ko 6 to 8 or 6 to 9. Then sa buntag I will read my messages, email, messenger 6 to 9 something ana. The rest of the day dili ko mag Facebook, ini akong dala-dalahon na cellphone. Kay kanang gusto na ko i-lesser na ko ang akong consumption sa social media kay lately sige na kabasan is puro hate. It's either nakisabay sa uso sa trend, pwede ba sulti BTS bayot. Then nonsense na kay tanan ang gaka-absorb nimo bitaw. Nonsense imong gaka-absorb, so I've decided na why not I will lesser my consumption to social media, mainstream media, then
dili po ko pingon na kanang dili na ko mag social media kay may business, videography business is tied to social media. Kung wala social media, patay akong business. So kanang what I'm planning to do is to lesser lang kay to hate o kanang too much hate, then too much negative ang gaka-absorb na kamot. I don't know with the other people, pero sa ko hate negative ang sagara na sa social media. So I'm trying to lesser the consumption. Ako I mean, para sa ako lang personally kay kaning since na naman mi dire ay since na ako dire dili man ko expert ani gibuhat ko mag-enter man ta ni kinaman tay gina promote nga community naman tay gina promote nga podcast. Pero bay napansin gina ako nga kailangan gid ta mag-detach from time to time. Saludo kay ko si mga Boss Max ki nakaya nimo nga buyan ang imuhang i-touch kaning nga cellphone. Ay dili karon pa ko nagsugod. Karon pa ko nagsugod ani. For now, day one ni nako pero tong it's a start. Walay TV, 3 months na may walay TV. Damn. I mean, ang TV ba, I know. Pero wala na ko gilabay akong touchscreen na Napa siya handset nimo. wala na gilabay akong touchscreen. Gabi na may paybaligya nimo kay sila. Pero kini na gid akong main phone. Mo ni akong main phone aside from kang bills kay gasto kayo ang internet dani sa Pilipinas. I mean, kailangan importante siya si mo kay you're in the line of work, then alam mo mabuong pa ka pag abot sa imo ang free time magtan-aw palagar ka na. I don't know ba mabuang siguro ka na. Ako ba yung grabe na ka drenched aning socialmed ba yung kailangan ko mag-detoxify yan every now and then mo nang importante kaysa kung I also have other needs kailangan ko magpasingot permi. Kailangan ko magawas, kailangan ko importante kaysa ko Mark, you need coping mechanism for social media. And actually sir make nang na mo ko nabasa na para daw maghimod ako habit daw maghimo kog habit sa morning na mo na kong buhaton everyday para mawala pud ako na sa social media. Then nakakita ti ka post na naka sa by the beach nag-exercise ka. Mura pud kuno ko what if mag jogging ka ako sa morning. Maghimo ko habit ba na ma-healthy ko kay I'm obese magikikustanan karon then obese sa kanan ni sakto pa man ka Boss Max. Napay mas obese sa I mean dako kay ko ba then mato naman po ko nga may not nakanan ako na din why not kanang akong maghimo kog habit na maayo which is I'm trying to do right now morning first day na ako lagi na I hope makaya na buhaton gande 5 ka adlaw na kaya man pag 5 days katama na makabalik na din ka si Pat ganyo gi-appeal gina sa mon challenge sa na Mac nag-burpees si Pat sa una. Kondisyon gi Pat na. Day bay salamat day. That was a really good warm up para sa ato karon. I understand. Sige Pat. Na ako gusto i-add pod nga na po ko way to detoxify from social media without getting out of it. Akong gibuhat kay gina-unfollow na ko ni mga unnecessary nga accounts. Akong gina-unfollow ni mga kung na ako'y masapon nga mga murag di mo ni maayo nga balita or negative ra kay ni or bisag simple lang nga reasoning nga murag dili lang gikugan dili maayo akong feeling sa mga post niya so yan follow na ko unya ako lang yung naagi ko pirmi gid sa social media na ako pirmi kasi ako instead of separating from social media and all the negativity ang ako apod kay mo research na ako unsay magid ang kay tabuan ni unsay may kay tabu behind ani bitaw mo kun ang ako apod nga kapangitaon ako ang tinuod instead of running away from all this bitaw pangitaon ni ang tinuod gid so filtered kay imong feed by filtered gid. Kanang mostly gid. It's either nara kay family or friends o mga
unsa nga mga Basta. interest po na ako, like kanang mga anon nga mga QAnon nga mga lakaw or mga cryptocurrency nga balita, mga which XRP. which is gabi kay ka tutok kay ko karon na. Mag-plug day ko day na among episode ugma mong gawas. It's about investing sa crypto. Yeah, nice ko. Kisa na. Si Kuan, shout out day kay Clyde Montesilio kanang tagiya sa Anito Food Forest. So ni bisita siya sa Moa. Nagstorya siya. Actually dugay na ni nga episode, long overdue na ang mga facts adto kay dili na siya updated. So back March pa to, wala pa kay niya. Wala pa ni crash. Wala pa ni crash. So pero Dili pa kay buot sa mga tao. okay pa, good mood pa mga tao ato. Hype pa ba? Pero it's like nagya pa yung mga a few takeaways ato. So anyway, ugma siya mo drop, ay plug lang ako diri. Anyway, other than that, nindot po na yung mga patno you need to get the truth behind the matter of things, no? Magdili lang kay ng palabay lang nimo ba, or ang kaganahan ko kay you choose to understand it rather than scrolling, keep on scrolling. Yeah. Salamat sa warm up na to, guys. I mean, ako unta kung balak unta karon if okay mo muna atong storyahan karon. Topic. Kini gusto og dali ra kay na ako'y recent experience lang, dili ako personally, pero I also feel nga igana pud ko, pero nalang yung recent experience nga sometimes ang kita gusto tag dali bitaw, and because like aning makita nato sa social med, we compare our chapters to others chapters, magkumpara ta, and then magunaw na ta nga it's a rat race. Gusto ko what he has I want, unsay naa niya gusto ko, labuan na ako or patas rata, and it's very toxic, and sometimes some of us choose to do something about it, and sometimes we choose instead nga we work hard, gusto nato kanang mga quick fix, kanang mga easy kanang mga dali, mga hacks that lead nga makasira og relationship nato with friends, with our reputation, with our relationship nato with kinsa pa diha. So I just want to start off with that topic. Kamu bay Ano may experience me? kuan siya bay, like akong experience kina ako'y certain siguro nga kaila karon nga tungod ani feel lang nako, I just look at this angle kay ang kinabuhi mong para sa ko kay you can attack it in your own way when you like working hard at your own pace. Exactly. I mean, I'm not gonna take away from them if lingaw ba na para sa ila, they have fun doing that, like say sugal mag-push kay dali ra ang kwarta diha, or mang swindle or unsa pa, di ba? I mean, those are like mangilad, like those are quick fixes, hacks, emerging quick hacks ba nga marag pwede man ta manabaho and then like be content with our lives, pero naampoy option nga we work hard also, pero naampoy option pud gyud nga mo kuano easy, the quick money, the easy fix, the quick hacks. So para sa inyo ba kamo, like napalibutan ba mo aning environment and circle? Is it apparent na nasa sa imong palibot? Sa kuha siguro kanang dili na ko siya kaila, pero nakakita lang ako sa Facebook siguro kanang MLM ba? What's that? Multi-level marketing kanang okay. Networking. Yes. Murag nga na. Then, sometimes kanang itong, like you said, kanang gusto ra dali ra kwarta, then sige recruit, then not knowing na ilang gina-recruit, basin pwede madawat ilang kanabuhi kay mag-spend sila kwarta na yun sila na you have to invest this and you'll get money, kasi okay, as inisya ga post ni siya og kanang
tons of money, mag-post siya sa social media, dagaan na siya 500, dagan kay 1,000, then shit, then dagan din mag-comment na, how did you do that? Kanang pwede How mo to be you makabulon po. saan din yan. Oh, then, Lagi. ikot din dayon, then, wala takabalo na, kwan dito dahi ka ng ilad People. dahi kay ka ng, I-print appeal ra din na dito siya sa ni. MLM, appeal na sa MLM na, Ilahang kay ka ng, actually, ka ng, lately sige kog basa-basa MLM na kanang dagan kay nga doubts sa kinabuyan ng kay kanang kanang false promises ba na si Kuan nakakwarta siya tungod ani so apil ka. Si Kuan nakapalit siya sa sakyanan tungod ani, palit ka. Wala ka kabalon na nanani ka sa pyramid scheming. Though na sila product na gi-invest giatag si mo. So may nga na nang gusto ra dali ba na taong apil ko pa makwarta ko na this and that. I don't know if kun kanang apil ba ta spectrum sa gusto og dali ra pero mo lagi nang gusto na dali Well. ta. mahagbong gid siya kay Ano? imong laway kay puhunan naman. They just marag wala kay hago bitaw. Ang imo lang kay mapabaga lang jigagdagoy. Mahabong gid siya diha. Pero na may uban nga siguro naapoy merit like you don't na network siguro ilang scheme pyramid network pyramid ang ilahang model pero dili ka easily rewarded kay naaslay naay meritocracy ba marag you have to do this amount of work para na makuha po ni ma-harvest ni imong gihaguan pero nagiuban ba nga like say I'm gonna drop name kana mga kapa kana mga ulo Kapa yung pangalan. Kapa anong kapa hapit ko na apil ana. Kapa mo? Unsay kapa? Kapa nga ba katong scam ba? Dili ka familiar sa kapa. So, dili na murag front line unsa to front Dili go kapa walay sarado mo bitaw na. kalimot na ko ano kay Sir na saan ko gapakuha na kay Paano, sir? ko gapapiktuhan. kana ani istorya na ko akong storya. Kanang kanang kapa is ko na sir kanang church siya na mag-invest kag money then nakipirmaan kay magihatag na kwarta as donation. Oh. So, na-promise na after 1 month, 2 months, this para pila ka time after 3 months na 30%, 40% ng investment. For donation man, so di na makuha. Ano kay naitabuan na is kanang kapa yung pangalan nato sa lang church taas man na kapa this and that. Then Human dili man na sila gidebunk ni Kibuloy. Kibuloy. O si Kibuloy ang nakakuan na nakakuan ng naitabuan Nakapost na nila. is na ko amigo na taga Davao. Yung model. Nakoy amigo na taga Davao na siya kuy ng akong mama nakakwarta ko gi-invest niya 25,000 karon ga payout siya this and that we're the receiving kwarta dako kayo singganan mo ka ng invest ako na church ng simbahan biya so ako na mangilad lugar sila Ginoo bilang gidala. Yes. So I mean kaya ka nila mangilad ana then nangutanang sa miss yakong misis kay banker biya sa bangko gatabaho anang misis na ng love walay investment na 40%, 30% after a month, 3 months, imposible na kanang ilad na siya. Pero at the back of my mind, what if tinuod? Kasi nagkakakwarta man sila. What if tinuod? Then, hapit ko kumatistingan kanina ko, 10,000 na siguro. Pero wala na ko kay, hadlock ko kaya akong misis lagi na, dili lagi lang kay scam na siya. Wala. Ako nauna lang ba? What if? Nauna lang ka. Ng church ang magdala. Oh, so wala ko nag-invest. So nahitabuan ni Erp after a month natuloy nagsugod tong mga post na go Kapa go ay sirado. I'm seeing post sa mga social media ng mga amigo na amiga, I will not drop name na ayaw mo pangan sa Kapa ko dako kami invest na. Then it's sad to say scam gid siya. Do church lang gidala. Well, Blue Car, napay mas dako nga church nga mas grabe pud mangindad. Sa Manibay. Kaya. Central Bank Manibay. Ha?
Sila, buta na ito nga sila ang gahawid most sa mga gold. Oh. Pero wala Ay, na sila. Pwede ba masulti na Oh, inindap. Eh, kuha nyo diri. I mean, this is Kailan that ko? kind of episode. Naabya mo diri. Ilang Like, anyway, mentioning that, Okay. Boss Mac, like, kasi sila nag-pull out lang lugar na booking na after 1 month. So, katong nakaunaan to, naka-safety na to sila ba eh? Nakahulbot na to sa ilahang kita. Kwat na sila. That's like ROI. O naka-ROI na to sila. Di ba igana ramang gyapon ang concept sa crypto, Pat? Although mas legit Actually, lang siya. based on Diba? testimonial, nasa maybe. nakakuha. So ako mo story. Ay, kamo pag bato-bato pa yung, si Pat, di ba? Like, igana ramang gyapon ang concept, pero mas legal lang siya paminaon. Di po sa legal pa mina. Mura siya mas masabtan mo mo ang use nga kung gamay ra ang gagamit, so gamay pa ang price niya. So kung sayo kay ka na napalit nimo siya at butang na to 30 cents unya magasgadagan pa mga tao. Unya dili mga dagan pa tao mo palit na dako gyud ang mas dagan tao mo gamit sa crypto, sa coin, mas mutaas ang price. Mutaas ang value. Pero ang kani pod ako kay dili ang price imong basehan kundi ang use sa coin, unsa gid ang use sa coin. Na may uban nga murag store value lang lang pero ang uban gid kay naa gid siya use na-use which coin ang na-use nindot which is XRP, XLM, XDC, Algo, HBAR. Ay kalimta erp ang katong Joker erp tong Elon sperm. Elon sperm akan na kay mo nag sure kung makakita ka mga Elon sperm kana nga mga investment kana mga sperm ito may mga bay kay mohalin na magud ang mga memes kasi mga memes mga binuang I don't know si psychological effect ana ba yung mga tao kay mas maganahan ano sila like di ba unsa nahitabo sa Doge di ba It started na sa joke di ba grabe joke. It always be a joke grabe gig influence si Elon no kay maka Diya nimo makita Mick unsa ka murag brainwash na kay ang majority sa mga tao nga mosunod sila usa lang ka o mosunod sila og financial advice ikan sa usa lang ka tweet sa usa ka tao bitaw. Anyways, dagam biya nagsakit og buot mga traders lately. But if you know what you hold, dili gyud magsakit ang buot. But anyways, lahi na kilayo na nimo ang topic. Ga-huddle pa ba gyapon ta. Anyway, so katubay like it's nice nga naadagya po na. So it's apparent no naagid siya sa ato ang kalibutan. Like kita usahay ganahan po ko kanang dali ra. Pero kana mga butang kabalo ko nga dili makaapekto og lain tao. And then also especially would not affect sa ako kay once you get used to kanang dali ra, you get complacent, di matapulan po ka ba? Murag, dali ra lagi na. Like, pwede ra nimo unya-unyaon bitaw. Whereas like kung anad kag kanang lisod ug dili po ka mo dili man sad nga tuyon nimo nga lisod na lang pero buang na po ka pero kana pong imo bitaw i-balance lang gyud nga anad kag lisod then I think everything will be easy. Yes, true. Unya mura po kog mo assume ko nga kita tulo diri kay kita po mga klase nga tao nga we would mas mupili ta nga mo do the hard work kaysa magkuhan og mga sayon kay para pud sa ako kani bitaw mga ani mo link siya sa karma mo tugi kog karma ba yun kung exactly tinod na kung mo mangilad ka or if you get something from doing something bad mas dali siya mawala sa imo bitaw kaysa kung paningkamutan nimo maayo mas rewarding siya ang imong feeling nga madawat nimo ni nga kwarta kaysa kanang murag gitabla lang nimo ginakay na ilad murag na ang konsensya gid bay kung nakay prinsipyo nga tao mo gina sila ang mga tao nga nay prinsipyo mo gina murag mas mo succeed og nay longevity lang succession dili ra pud sila kanang basta-basta maapektuhan sa mga panghitabo ito like kaning nahitabo ang 2020 until 2021 nag-MECQ na pud kinsa mo tong sige reklamo katong hiligog sayon kana sa
Oh. Kita katong post sa social media na nagwilga, gusto nila tagaan sila monthly 10,000 sa government. O kita ko ato. Then kato ding na Ooh, din narrative. kanang post din katong kato din naghilaka ang bata to naghilaka na bata kay siya naligatrabaho sa iyang pamilya kay iyang papa murag na sakit wala ko kabalon sa ikuan nato story dato basta nakita lang nako na gi-compare din siya ba na ang bata ganing nagdaro sa bukid para makapatan niya kamo garawilga mo diya para makakuha og ayuda sa government. Usa po na Earthbay kay ang kalisod pud sa usa ka lugar murag wala kay lain choice kundi mo buhat nga dili maayo kay. Amot Lagi po bang no, kana po no murag ang sayo po ang depende po din sa madali po ko maka-judge no ng mga taong galisod. prejudice ya ka. Prejudice yata. Dali ako maka-judge usahay pero usay ka sakto gyud ka i-consider po nimo ang Yeah. asa sila ilang Biasa yun. silang demographics nila like also man ni below kuan ba ni average income, below average income or working class or naaba ka sa poverty line. It pushes people to do Yeah. extraordinary things. Yeah. Siguro masabtan po na ako nga nung mag-push mga UATs. Kaya mura po ilang nahibawan. Siguro lack of awareness na lang po niya or education on their part. Yes, Wala man siguro yun. po They never dyan, had that in the first place. Kunya kuan bay mo nang siguro stuck. ko ng Also. fighting for survival po siguro. Ay Yeah. ayo po na realize kay kanang pagingon ni Earth na depende sa asa sa nagdako sa ilang kwan. Oh. Siguro kanang fighting for survival for example dili 90% siguro sa mga kanang gapangawat or kanang gakwan ga They mean well pero gapang nibuhi lang gid sila. Or not, I don't kanang know. wala na lang gid sila wala na except na lang siguro sa mga kanang sa tawagan na makawatan gid na gusto gid mga awat pero Oh. I know nagikawatan na nangawatan na sila kay wala na sila makaon. Or pinanglan og pangtambal unsawa. Kana mas masabtan pa na nako. Pero kanang kawatan nga naiiya, naikaya, kana kuan na habis na mangilad pa. I mean mo lang ako pasabot ba kay it's because nga gusto og dali. Pero naman kay kaya, naman kay abilidad, naman kay resources. Why would you resort to something would harm others or ruin you? ang naka-sad pagidana ba kaning ang mga tao bitaw na ini hard situation na sila sa lugar nga lisod gid kayo. Ang naka-sad pagidana kay wala sila choice kundi mabuhat og dautan para lang mo survive. Na kay nagimo man kag dautan imong karma maapektuhan. Imo sila kagka-stuck di naka Cycle gid siya. It's a cycle. Kay imong karma imong pud maayo imong gibuhat. So stuck trigger ya we nga bitaw. Nag-message day si Ma'am Rech sa to di siya kaapas kay naay family matters. Safe na. Shout out sa Safe lima na. nga gatanaw karon. Kung pwede i-share ni nini nga link para mas mudaghan Yes. basta. Yes. Yes. I mean, and we are joined by no other than si Boss Max of Nostalgia Digital Film. And Thank you. Malingkamot iko mo appeal permit every Sunday. salamat Boss Max. Boss Max dali imong ga. Boss Max. Nakoy pangutanan si mo dali ra na imong ginabuhat. Ang Kanay imong pag-edit og film. Dali siya ba? actually kanang for me dili siya dali. Siya dali. Pero nga na imong gabuhaton. Kung dili siya dali nga na imong siya gabuhaton. Kaya ganahan kag lisod. Dili kanang I mean kanang kuan magyud kanang aside sa to be honest first is I dani ko nga makakwart kay I mean mo akong source of income so I have to do it for my family and second is kabalo na biya mo I have before this na 3 years ago gatrabaho ko I have bigger salary and mas stable siya monthly siya kanang kwan but I choose to kanang ani na path kay kanang this is what I want to do in my life kay for the last 5 years at that time though I'm earning
ingana kasakto na money, then kung financially wala ko'y problema ato. I'm not the richest guy at that time, but financially masulti na stable. But Mm. a part of me gakawala ba. So good thing lang po siguro kay palangga kay song asawa. Wala iya gyud gisuportahan bahin ani nalakaw for the last 3 years. Kay yeah, and Keeper. salamat po sa Ginoo kay every month na kliyente na Yeah. gasulod na grasya. So Kung imo po nang hago, or inaapog kay reputation gid nga na build nga usa kay kung wa mo kabalo si Makoy ang usa gid sa mga maayo gid kay nga music video editor and Yes. shooter dias kagayan ug sa Pinas para sa kung Naday busy na siya nga tao gid. lagi Okay. basic it. Mailan man ni tagaan gigahinan kita niya og oras diri just shows by nga kini nga tao dili ni siya lamlam. He allots his time on things that are productive ba. I mean, feeling na ko productive atong ginabuhat di sa podcast page. Ano man dahil Productive perspective. man Perspective Productive, ra matanan. We're growing. Yes, ay Boss Max, naday nangutana and usa po nang ganahan ako aning community kay we get to network, di ba? So naday nangutana nagapangita ba daw kag na gusto mong apply? mag-apply. Kung ano ba ko nang I used to have a team pero mura ko solo set wala ng loner ng Sologenics. na Ronin. I prefer to do it alone. Hello, I respect. used to have a team. Katong gashoot pa mig mga kasal. But dili kay ko maayo mo handle og team. Dili Nano man man Erp, To manage. creativity, So, Erp, magsangko ang creativity or workload or unsa man? open man ko sa creativity kay kanang for example tong mga music video na may kanang usay magtap man ko kanang patong sa Inantigo last time tong pinakaganahan ako ng music video na nahimo na ako nagtap man ko ato kanang nagtap man ko ato amigo na ako na kanang maayo na aspect ba. So dili creativity open ko as in sa shoot mangutana mo kung sino gusto ba ato na. Pero siguro ang dili lang siguro na ako makuan kay bad experience gid ang nahitabo man gyud kay kanang na may kliyente. Then nag-apply siya sa kuha na pwede ba ko mag-video editor ni Makoy. Then ako na open-minded, sige pakit-add ako sa imong panbe, sa imong mga outputs. Na ako na okay man yapon. So gitaga na siya kliyente. In the middle of the project, niundang nagkalit. Oh, ibiyaan ka. Niundang nagkalit. Ay, tama. Niya yung rason niya, sorry, mabisi na ko kay kanang nakoy kanang project karon kanang gi-edit na ko what the fuck at the So, first ipanakip butas sa ligador. Oh, then funny thing, karma, man isulod ang karma. Last year nag-message siya kanang koy pwede ba ko mo appeal balik sa Dabi. Okay. Unsa mo reaction na ko siya mention pero kanang nami kay siya igno na mo ba pero wala ko dili ba ko basta sa tao. I will not drop name about sa kinsa ni siya. Pero i-drop ba? Curious ko sa imong pakitungo ato. Actually gignan ako siya na sorry kay tanan kay kanang kuan kanang gitaga I've given you a chance then anak gid siya na nang mubayad na lang ko sa imo koy kanang kun na kay shoot ko ako pa mismo mubayad sa imo muban ko gusto ko makatuon nimo nana so anak ko na dili wala nganong kinang dili mo ko magpabayad ako gani dapat mubayad sa imo kung muban ka dili gusto lang ko muban sa imo koy ako na sorry kay tanan kay kanang nang antras man ako siya actually gignan ako siya ni once na magbaon nimo kung trust ako ang klase na tao na bisag dili ta kaila tagaan kag tsansa pero once na imo nang i-break sakto gina sorry pero I will not be mean to you dili tika i-post sa Facebook magrantan ko shit and like that pero once na mga pagpabor mga once na mga di ka outro pabor sa ko dili na ka outro once you broke my trust dili na ka maka-outro I mean Twitter ka pero na siguro kung it's the matter pero na siguro kung imong pero na siguro kung imong sitwasyon is it's in between life and death na mamatay na ko kung dili ni na ako. Ipa-shoot. Ikaw mamatay ka, hindi ka mo-shoot. Gusto maningit mo.
To hospital eh. Nala ko, na-curious ko ba? Like, kato nga panahon nga imo siya gi-take under your wing. Unsa pa ka ato? Were you the nostalgia digital film you are today? Gana na nakakadako back then or wala pa ka ato? You're still building yourself? Maybe kanang on the process of building pero medyo nakatunog na gamay. Early stage. Early stage siya pero Let's say medyo harsh akong gamiton nga word, gisalikway kaniya for someone or something nga mas dako pa sa imo. Oo, nasay ka nang nakuha na daw siya ng online editor daw siya sa usa ka tao na ginasendan na siya ganang files din niya i-edit silang balay. Okay. Then I was like, what the fuck? Wala na lang to gidawat ng project. Good thing, close friend ako ang gimuan na video. So ako nasa loop. So, sorry kisanan ba yung na okay ra ko sabot ko sagdi lang to. May galing kay what if mapariyaan na ka ng mga mataray lugar kayo, mga lingkod kayo ng mga tao na i-post din ka sa Twitter somewhere, cancel culture ka. Na walay klaro si nostalgia kay ginaana di lang bayad kami din wala may tabo. Isip kinaya na ba reputation counts. Yes, that's why today I choose to work. If I fail, it's because of me. Lagi, wala kailangan ba mabasol ba? I think mas maayo po Nerf kay kanang wala kay saligan kung imong kaugalingon bitaw. So balag biyaan pa kaano yung mga coworkers. At least ikaw kabalo ka how what to do kung ikaw Rosa. Mabasol po nimo ang tao ba kay what if ako lang curious na ko mabasol po to nimo siya nga tao. What if gibuhat to niya kay pangailangan po. Okay, let's say if it does pay big. Masabtan na po nimo. Nag-explain to niya si mo. Iyang explain actually na kanang nalagi mas dako dong bayad then pamina niya mas stable pero ako sang gipasabot na imo sa taning humanon ni na project lagi dili tunga-tunga sa project imo na ganing gikuha na project labaw na if kuan siya integral kay ang role no pwede man niya isabay 2 months na naghulat 2 months naghulat ang kliyente 2 months ako sir maingon na Nerf kay mayon kung ikaw I don't know if time management. Nagid. Nahagbong di. Nahagbong ka ato. If dito ni mo kaila, Boss Max, nahagbong kang mag-camera ato. Wala ko ikasusi mo. MLM, gini mo labas ato. Sa to, Max? If you're watching this, Mr. Editor, I have wala ko ikaulit si Mark. Nag-share lang akong experience na wala ko ikaulit. Ako na ulit ko sa mo. Ako ang maulit para sa iya. Ikaw magtarong na kagtrabaho sunod. Para gusto ka mo balik. Tawaton ka. Yes. So, but what if naanap po kayo, I think lahin na po nga vantage point ha. Gikuha to niya not because, let's say patas ra ang bayad. Pero, mas gikuha to niya kay mas dako iyang mag-gain dito. Kay mas sikat to siya. Or mas dako ang traction, mas daghan ang opportunity. Which goes back to why kanang gali gusto lagi tag dali, di ba? We want it easy. Pero he should finish the project that he was obliged to do. Dapat ka man of your word. Man of your word. Nga mura kung unsay imong buhat, dapat mo gyud na imong buhat. The next time you work for others, kay prinsipyo nga tao. Okay, the next time you work for others, then ingana iyapon imong batasan. You have no future for that. May pa mag-nursing na lang ka. Biyaan din niyang pasyente ba? Mugya po yung naitabo. Wala klaro na. Ay, na ako yung offer. Tigtuli pa yun. Pagpatuli, adedekwan. Pwede gihuman. Isot yapon. Ay, gusto mo dali. Good. Busa, pwede po mga tagog example po?
course. Recently kanang this week man gid kay na kuha na kong contract sa tourism ba. Maghimo mig video sa Mo Bukidnon. tong sponsor sa DJI Nice. Oh, technically dili mahulog na sponsor pero technically pwede wow kan kay anitabo man gid kay gusto nila na drone shots. Drone shots. So ako dili mo ko drone pilot then wala ko drone. So, dili ko hilig og drone. May license. Wala and never in my life na ako magpalit ko drone na. Pero nagsastorya mi ito while gamiting, nagstorya sila na koy na kay drone. Then gisulod akong pagka-competitive. Eto. Hindi pa pili. Gisulod ako na kay drone ko na. Wala at the meantime wala koy drone. Ako kinanglan na tog drone. Then na-dislike ko ako na drone pilot then morning bayad per battery. Then sir, what if sa ako na lang na nimo ibayad then ako na ipalit og drone. Ako na lang din ang mo himo sa video. Then dili per battery ang imong bayad sa kuha. Per battery na lupad ba? Ang bayad nimo sa kuha unlimited. Kana imong kwarta ni hatag sa drone pilot. Kuan lang na. Ipalit na mo nang ginaw na. So ako confident ko sa self I flew ay nakapalupad kog drone naguban ming Krega na project sa Bukidnon yapon. As in that on the spot YouTube ra ko how to fly a drone. Sige katawa si Krega na kuy kaya nimo kuy. Kaya na lagi ni master kanang pero deep inside Lord dili lang tani ma-crash Lord kay dili ra ba Lagi dili. ko. So back sa meet ako na nakaya ginan ako palupad og drone na dili ako kung ako ang drone balag ma-crash. Tanang mother of confidence din. So mo to naka-drone. Thank you tourism naka-drone ko karon. Fights kayo. Salamat. Department of Tourism. Salamat. That's not vote of confidence. Butan kayo ang tourism no kay 7 days na shoot then ang compensation kada kista na dili na ko may istorya then taxpayer mga money sa thank you sa then 2 minutes at least na video it was put to good use ang tax. Palit wala ni tabog pang drone. Yes. Anyways. Pero actually kanang bili pa ng istorya na sa istorya man ako na tsadang conversation na I was paid and gibayaran ko sakto kay sa race hazard ban mag-hazard pay bitaw kay I have to travel in Bukidnon. Yes. This and that so kontak yun pandemic. Di ba? Work hazard. Yay. Sige, best storyaw na nato ni kung si gusto storyaw ni Mick kay murag na intriga ko aning nasa comment section ng Unitres. Ayaw nag-create scenario Mike kay dili to pwede iyang gibuhat sayop to that's it. Ay kama ni going back ni siya atong katong gi-hire ni mo Mac ba. Kabila ako. Pero basing mo joins ni si Tres, ano siya, gadro ko literal okay di siya ka-join. Lagi no. Ikaw Pat, like sorry Mac. Opo ka dungog kay Pat sa iyahang I want to discuss this with you pod kay ikaw you're fully aware man nga given kita ato millennial magita we lived half that life nga na-expose pud ta sa mga outdoors, na-expose pud ta sa mga all kinds of stuff. Murag semi-boomer man ta, di ba? Pero kaning mga bata nun karon like they live this life by nakasugod gid sila sa inception pa lang sa social med naana sila dito nakasapon gid sila sa internet mo na giniilang kinabuhi labaw na karon murag na magnify gid na legit gid karon nga sila na they are the face of this generation and ako makaingon usahay kay murag because of this murag diri na lang ang avenue nga their voice can be heard bitaw. Murag they feel nga kay kung they try to voice their voice out in the public, they get stumped by the millennials. Yeah, gusto. Unsa may mong pasabot Gen Z nga
You don't know what hard work is, mga bata pa mo kabalo. Di ba, Mark? Usually that's kuan garbo biya gyapon na sa millennials nga yung mas tiguang pamiron so ba. Pero kaning Gen Z feel nila, akong opinion is feel na ako kaning social media is their world bitaw nga they stake their claim on it, more kami diri, this is us. And I think anything outside that is very kuan para sila, more sensitive na kay nang kuan. If it's inside the bubble by, it's very easy for them. Outside na. What's your take ana bay? Do you think they're soft? Well, sa kaning inception na ni internet, murag yun siya naagi something nefarious gamay ani, murag siya na stuck makapilit gid siya sa tao, ma-stuck gani mo ganing world wide web. Bitaw, murag kag na stuck ka sa web. Pero ako dana kay ang nadak-an pud sa mga bata karon kay mas sayo na mo gud ang mga technology, like sa una makinahanglan pa ta magprito gamit stove unya, before pa na kay kalayo gyud imong kuanon, karon kay nanay air fryer. Bitaw. Exactly. Pero mas nadali akong kinabuhi sa air fryer. Ay hipokrito kay gaway gagamit di ko ano. So ba murag sala po nadakan, dili mo po na ilang tanan sala, murag ila kung nadakan lang gid kay mga butang kay sayon nagi kay himuon. Pero dia gid siya padulong patno kay murag I think technology is made to make life easy. Ayaw awaya ang air fryer kay gamit kay air fryer. Wala man agay ako. Ayaw i-example lang air fryer next time kay ma-expose ta. Mas nandangan nila ang air fryer kaya sibakan niya. Bitaw murag nakadako sila nga mga mas advanced wagid ang technology kumpara sa unsa to nadakan sa una. Kunya ang mga makapikto gid siya pud sa mga the way how people think nga karon sa una kay pakuson pa ta or magawat ra nato ihilak ra katulog or karon pag mangbakos ka pwede ka mapriso. Mana gid priso ka. You get canceled, ma-viral pa ka, mapriso ka, mamatay pa ka pagtabok ni musdalan, kitabangan ka tao nga ang ilang ang on the receiving end ng ilang nadawat ra sa ilang newsfeed kay kaning papa iya gimulis tiyang anak, pero imong gibuhat ato kay imo ra man di gisinggitan, di ba? It gets exaggerated gid niya mo gid ang murag kanang kay tabo social media. And I think sa ila pud ako lang tanaw sa mga bata karon kay murag I think victim lang sila ani tanan, and they owe it to themselves. They just owe it to themselves to learn more outside. Okay, there's lots more outside. Mas difficult ilang journey para now nimo. Well, maybe unless kung gustuhon gid nila, di sila magsunod lang sa unsay asa ang herd mo paingon. So, gusto nila magawas sila, mo offline sila, basa sila libro, magawas sila, mo sila sa mall, mo adto sa bukid, No. Una, depende na gina. Kay I don't think tanan bata ingana. Kana mostly na sila kani mga mostly lang it's kani mga nagdako og iPad bitaw. So grabe ba? Na witness ko na ba? Sa gatanaw karon buy your kids kanina cellphone, do not buy touchscreens. Ba 5110 kay para di kay matabla. So na akong take ana nga kana murag. Nice, very insightful. Sa kato nasa comment section unsa inyong maingon ato, do you think generation karon they have it easy or do they have it more difficult? Ato it's be ato na isulat dire be. Do they ato apod as mo paday na kog storya. Ato apod as murag kita naman gid murag 30s naman ta. Murag kita na gid murag kanang kibali adult na diri nga functioning sa ani nga kalibutan. Ato po responsibility para sa next generation to murag itaw i-enlighten pud sila, murag tudloan sila sa unsay sakto ito. I-guide sila sa mga kwan. Kay so ato man naman gid nimo technology, naman social media, gid na mawala gid. Pero kita gid ato gid ang responsibility. Nice one. Sila. Sakto ba? I mean, so it's mura na siya. Circle of
Pero sila po no, eventually moabot na po sila ng stage no sila na po ang mag-dish out o guidance sa next generation Y kinsa ba na sila. Shout out day kay Juan T. Micro. So first phone na ko 3210. Kana. Ako adyo katilawan ng 3210 yun. Kaya 3210 naman to yung murag tweeting casing sa una. Ako madumduman. Pero lahi po to sa ato ang generation sa ano like kung makadawat po tag mga yana murag lahi po siya nga klaseng level no. Lahi biya po siya. Lahi po gani ang kalipay adto na kay malipay na ka uy nakadawat kog text ug ikan sa globe. Kuan magid ka nang sa una kay delete na na cellphone, then karon is mandatory na kay cellphone. So lahi ang level na maka-cellphone ka sa una. Kay sa karon mandatory na kay ambot na ng Communication. communication. Ay ila pong klase ba na some courses require them to be part of Discord communities kay mo po gi-require sa school. Oh. Grabe no. Sana naman na Full integration na gyud of technology. Well, kana Mick nakoy maingon na. Imagine na unsa naman can you imagine unsa nga klase nga society amo gawas gikan ana nga era nga kanang nag-eskwela sila nga naalang sa screen pero may mo gawas na dahil magtrabaho na niya. Murag uy makuratan sila. Ang gusto na ko pangutanan na what if ka mga nursing tong mag-injection ba? Unsa nila pagkuan? Kay online yan. Anson, kuan niya po nagya po ng practical pero dili gid gana feel nako dili gana kahanas gid ilang experience pero si Koy ba si akong co-host si shoutout Koy Sarmento nurse man gito siya out of body out of shape dad nurse man gito siya so most of their learning karon is done through online pero they do have to duty de sa una kung mag-duty sila kay karon daw ga duty kay murag online daw gyapon part semi I don't know ba Tanaw nang kuan ang pasyente na webcam na webcam na naday murag kanang thermometer gun so labad imong ulo sakit imong tiyan actually kung magpa-check up ka karon kay anang online na lang na yung mga hospital na online na lang. That's not enough, bay. Kasi magkuan mo, magtagaan mo link, mag-video call mo sa mag-video call mo? Dok, serious mo, wala yung joke. No joke. Tinood online. Grabe lagi. Dabi ko ingani. Dok, ako lagi itlog. Tanawa sa Dok. Pakita ka na, Dok. Kita ka sa sima. Ay sabi, pakilig kami lang. Nagikulan to. Sorry kay Dok, wala ko nag-shave, Dok. Mga i-share about nga na bay. Nakoy i-share na bay bayon sa seaman but pinaka-fuck up na medical by mandatory. I don't know if you're all familiar with kanang sa term na i-test bitaw ka kung na kay Almoranas. What the fuck? Lugar. So kailangan yes. Nakatry ka na, Boss Max? For 5 years. 5 times. Every year kay medical. Every year. Appeal lagi na, no? Appeal na. I-check na. I mean, kung sunod mag-room na nakahubo mo tanan, as in, physical good na i-check tanan. Yeah, this is nato nag-comment dire well galaf trip ta dire. Ana si Bytres nga they have it easier gyapon pero lisod daw magkasayop-sayop sa ilahang generation. Considering stuff are easier now. Ug mas sensitive po ang mga tao, labi na sa unsay culture nga ilang naandan. Ako lang yung maingan. Labaw now, you have platforms nga that make you feel entitled. Everybody becomes more sensitive. Yes. Ako lang is kanang mga past tweets nila, mga past posts nimo.
you're not the person back in 2009 Yes. sa person No. 2001. So 2021. So Lahi yeah, karon ba? ato na i-cancel si Kwan, si Kwan kay nag-post na siya atong back na what the What? sama Kailangan niyo. pala ganyan yung kayon. Man, leave the Oh, past. yun. Man. Katong sa una, 10 years ago na, ingon yung tao nga, fuck you nigger. Karon, kuha na siya. Kuha na siya karon. Wala, Katabang, nagbago na. Oh, man, you cannot judge. magtabang na siya sa, karon kay gatabang na siya, social worker na siya sa ghetto. So, nga, Gani, di ba? di ba Tabo na- nagbago na siya? Na life-changing na hitabo I'm sorry to siya say in that between. word. Ba? Nabi mo. Actually, nami pa good thing ya pa na i-cancel lang sa katao pero naiuban na murag low kanang kayo ang kailangan yun kanang i-cancel. oh. Pero kanang naiuban na low lang kay ang reason man. Reasoning, wala na. Muna nang ingon ni Joe Rogan niya, unsa to yung recent niya post-erp nga nasige post niyan. O muni nga nung bugok ay muni nga nung dili paganahan og pakita ang mga alien nato. igani pa atong level of panguna-una ba mag dili pa takalit sa level nila. Ikaugobs ta sa mo. Shout out kay Wantimay na po sila yung comment. Part of the body na ang phone. Detachable part of the body. Tinood ka na. Kay ako guilty ko na ang kung cellphone ako ni ginadulog. I don't know. Yeah. Nabi times ba nga, ako lang, kay mailman man ko, so maglakaw ko. Ako lang bili na akong phone sa akong truck. Akong tuyuan gyud nga 30 minutes or sa oras. Para lang makadetach ka, detoxify. Oo, bito. But the only time nga makadetach ko ani, makadetoxify ko ani kay kanang mag-workout ko. Kay I choose to work out nga nang walay wifi. Pa-focus ko na marag mas grabe akong connection sa kalibutan, gaka-humble ko. Yeah. Marag feeling na ako kay finite ko, marag weak ko, wala ko yung meaning ani nga kalibutan ba. Grabe sa Small kaya fraction. Bay okay lisod ako man gito yun gina ko nga lisod gyud workout para gid mahumble bitaw gigulay. Marag maingon jud ko nga I am insignificant. Marag kuan ba wala jud ko ano ba marag muna mo inspiration for Oh. working out. Then pagbalik din ako, Yes. makalimutin ko. Pagbalik nung na wifi makalimutin ko. Bro mo sa post day nang bitong magkanana ng Oh, pulos. masochist style ba? It works for me. Nitanaw ko nag-stumble upon ko mga Gagin videos. Kaila ka ni Goggins, Boss Mac? Unsay Goggins wala ko idea. Nakatanawa na siya, Boss Mac. Nun kaniyang fuck you, you don't, you ain't shit. Oh. Ito. Kung Goggins? David Goggins. Di ba muna Mas siya nasa inyong mug nga what would Goggins do? Yes, muna siya inspiration behind that. Mga fans mo good ni David Goggins. Mo de ay. Lagyan ako Goggins mo din nasa kuan nga. Kay siyo paminaw pod while ka trabaho ko maminaw po ko mga inspirational, motivational stuff sa YouTube. By dili ka magmahis siya kasi he speaks the truth. Like yeah, wala no filter siya, wala siya no filter marag ngano i-shame, ano nang itago man nimo, tampok ka. Lagi. Don't nanong gid-demonize man nato ng word nga tambok. It's the truth. Ano bitaw, like don't hide it. Tambok ka, dawata. In a lugar, I have to accept my body. I have to honor my body. It's fat. I have to respect that. I feel like kinanglan gini mo i-accept imo mga mga dili maayo to change it, ha, bitaw. Kayo. And that's how he turned his life around. Okay, he wanted to get into the Navy. Overweight man siya. Bay, grabe ang story anapat. David Goggins Can't Hurt Me. Kung na kay time, human ka na yung rest of the books, put that in your next audiobook. Okay. Word pa kayo. Nana ko'y kwan or kanang audiobook ayop kanang dili map. Nindot na siya. Ganina na kayo audiobook. Alay lang nga book. Unsa na nga reference ba? Ay dili kanang nagstorya man gud mi ganina about audiobook ni HP kay kanang gusto like ko nag-detoxify lang ko kanang social media. So ana siya na paminaw og audiobook herb. So karon nana ko na ko pwede ita paminaw na audiobook ni nag-suggest man ka. Ito po, ako po i-suggest sa mga tao sa lima nga nagtanaw karon The Celestine Prophecies. Pa po na
Opo guys. Muna Speaks nga ng about. mga YouTube nga ginasend nimo sa Corp or lahi ko? Oo, may YouTube. Baya kung gabuhat usa po na sa kaning like daghan kay negativity sa social media. Usa pod sa ako pumabuhat is to add positivity. Akong gina-share kay dili kani mga unsay trending like kani mga BTS bayot. Akong gina-share mga makatabang sa imo na bitaw. And it's so sad nga mo nang gasnaban sa mga tao bitaw like makatabang na gani sa imo. It change your mindset. Yeah, it makes you a better person. It helps you grow and yet gina Ang mga ignore lang choices sa mga tao. ang mga choices mangud sa tao or kay especially they tend to nag-enroll ko course lately by wala ko ka study karon nga adlaw. Pero nag-enroll ko lately. That's part gid sa kuan by mga human behavior nga kung Psychology. kung asa ang puno nga kananan dito ka bisag walay lami. Mm. Mo Dito. gid. Mo na kita pero may mudaw kay dadto kita sa suukon kayo walay tao pero Mm. na sinugba dadto kay woo. Sinuglaw. Ato din i-drop na po si Juan, no? Salamat tayo sa pag-active diri sa comments, Juan. Pwede man good mo join. Asa man mo eh? Juan ug si Owen. Si Owen, Okay, kay mo murag mo. Ako musag ko. practice daw sila inject sa talong. Ana, kung kaila nga nursing instructor. Maong first Ay, suro ng limited face-to-face classes. Naka-dorm ang students. okay ra na. Hmm? Ana na sila magkuano. Okay, kaning nga part dire kana. Okay ra na. Kani. Oh, yan. Gamit. Next comment. Wala ko'y phone for a month now. Haha. And I think I'm in a better place. Good for you. Nice. Gasosmed lang ko kay same sa inyo pod. Need sa work. Photographer / illustrator or selective filtered ang feed. Sakto gina. Yeah. Muna kung gusto baton. Good for you. You have done it for 1 month. Muna kung gusto baton pero dili na ko kaya walay cellphone. Ang katungkuan lang, katong network lang. Dili that's why I need dapat ko ma-contact, call and text pero SOCMED I will do my best to less dili ko kayo na undangan pero I will try to less ang consumption. Ang consumption. Kaya napo ko nabasa pod kay kabasa-basa po ko yung mga zen nga mga libro nga. Usa po daw one way to murag make yourself feel better and still be in social media is every day daw when you wake up spend 1 hour without any technology and when you go to sleep 1 hour before ka matulog 1 hour walay technology. Oh. So mo nang murag weighing challenge na siya. Challenging gid siya kay ako mismo di man ko kayo gasunod ana kay makaana maging ko ay pila naman ang SRP karon. Lagi mo kinanglan mo monitor, pamahaw ni mo Erp. Uphold na yung pamahaw Erp. No, uphold na yung pamahaw. Or kanang ko mag-release ko. Pero lately Erp, wala na ko'y tanaw-tanaw sa charts. Maayos sa day. I cannot do anything about the charts. Si Papa Elon samok. Flat case siya karon. Si Juan na po, nganong gidemonize man nato ang word nga tambok. That's the truth. Tambok ka. Racho. Kama 2021. Okay. Kung katong gusto mag-cancel sa karon, I quoted this karong adlaw, June 6, 2021. I mean, it's the truth by like dawata eh. Dawata man tambok. Wala may ibang tambok. Ako ganan tambok. Actually, is the first thing you need to do if to solve a problem is to know unsa ang problema. Yes. How can you solve a problem if you don't know the problem? Yeah, fix the well. Di ba? Ayuha imong makina kung dito di ang problema. Dili ang ubang tao. It's you, man. You have to change that perspective. Anyway, di man ta mastelana. Next, post, don't scroll movement. Past ni or post? Wala ko sabotan eh. Ano sa inyong pagsabotan eh? Post lang ka, di na ka mag-scroll, di na ka magtanong-tanaw. Dili na magtanong sa banda. Sakto ni. We could use this. Lagi. Tada. Ganahan ko sa atong mga gipang discuss karon mga Erp and
I hope nga katong nagtanaw karon kaning 8,000 o kaning duha ka book nag-like asa ning di ka nag-like. Salamat sa mga tao sa comment section, mga usual nga suspects nato. Sila Owen, sila Thank you. Juan, sila Tres, o kinsa pa ni join dire. Salamat day kaayo. Boss Mac sa pag-apil ani, Freedom Synth ato ang pioneer dire. Pwede ko mag-kuan, Yes. Plug time. Plug time. Diyan na tapadulong. So si Freedom Synth na siya gi-drop nga track karon lang. It's called Be Tolerant with Others and Strict with Yourself. Na siya sa YouTube, na siya sa Spotify. Minaw lang kung ganahan mo mga meditation music. Inspired na sa ni Marcus Aurelius Stoicism. Yes, Marcus Aurelius gid siya nga Stoicism. Nice. Yeah, gid ng direct quote gid nga ako lang na-inspire ko nga mahimo lang og instrumental about ana. So naari ko Which is ang instrumental is maka-flip, makatsadag mood. thank you. Lagi mo gid ang akong Paminaw pa ko, Erp. Bako ka paminaw. Makita mo sa ASP karate. Muna na akong kuan karon kanang kay sa una mo gud ako mga music kay murag about sa kanang unsa ang hip hop bitaw sa una nga murag pangwarta or unsawa. Karon bay gagamito na ako akong platform as murag bitaw mo uplift siya og mga tao. Positivity. Bitaw murag hindi ako ging Erp, meaning ani Erp, biyaan na nimong Yossi Break, Erp. mo nang galisod gid ko og balik sa UC Break kay gawnaw na gid ko unsa ang pag-rebrand sa UC Break. Yang UC Break mo negative gid kayo na nga platform. Pero Data Bonifacio naman kata karon, Erp. Di wala na pud na. Wala mo sa mga gawnaw na pala gid ko nga brainstorm gid ko maayo sa sunod. So karon murag music mode pa ko akong dagan ko mga releases. Yeah, kasi si Pat dagan kay outlet na. Dagan kay outlet na. Hardworking. Boss Max, you want to plug something? Gusto lang ako i-plug ang kwan no before mahurot ang battery sa akong camera kay gamit og DSLR nawala na gid siya. Kanang I just want to plug na kanang gusto lang na istorya na if you're looking for a production na music video, anything documentary, nostalgia digital film, ng YouTube, Nostalgia Digital Film, Facebook page, Nostalgia Digital Film. And yeah, contact lang kung na may gusto pa mo. Thank you po dito sa Bisaya Podcast, ha? Kay kanang actually this usag ni akong pinaganahan buhaton gyud mag-podcast. Then finally medyo maka-time na gid ko kay like I said I've resigned na nag-resign ako sa more time for yourself. More time na, yes. So na, so masagunson na ka diri, Mac. Yes, makakuan ako maka-present ako kung baga Nice. Salamat. Huge upside. Gusto ko moingon kay Boss Mac ding salamat ding you feel that way para ani ang community. Di ba Pat, gisugod ni nimo para as avenue para sa ato tanan nga magkahiusa ta. And I hope ma-inspire nato tanan, di ba? Huge upside na bago episode ugma. Hey. Investing in cryptocurrency. It's about shared realities. It's about daghan kayo na iwakwak, na i-farming, na reforestation, na investing, na tanan, drama, tanan kinabuhi. Yes. Tomorrow, alas 4 sa buntag PH time. Anyway, check it out. Mura to maigahin na mo sa inyo mga higala, mga igsuon. Salamat for tuning in sa Bisaya Podcast PH. And thank you. We out. Peace. Thank you. God bless tanan. Salamat, Boss Mac.